Dayon ko ikaw, O Diyos nga napingamhanan, manukoy ka sa among pagsimbahan. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahanguran. Dayon ko ikaw, sa way katapusan. Nagsulti man si Ginoong Hesus nga siya lang o dili makaadto sa amahan. Ganun ba yan ang statement ni Ginoong Hesus? Siya lang yun ang dalan nga makaabot sa amahan. Yun ang dalan. Bot yun sa direksyon sa teology sa kaluwasan. Sa dito sa bagong langit ug bagong yuta, before ta magsulod dito, i-endorse ta ni Ginoong Hesus tungod kay siya raman ang dalan. Kung ingon niya, wala may maka-adto dito sa dalan, kung sa amahan, kung dili, muagi gud ka nako. Kaya pag abot dito sa langit, naingon din sa Ginoong Hesus sa iyang amahan, kung saan din ako ang lalong na nga, sa lain na punta nga topiko, di lang kang tandog sila yung topiko, pero naay direksyon, kapag abot dito, maingon sa Ginoong Hesus ni Ana, ang mga redeem, nga akong ipangimagtan sa akong dugo. So, i-proclaim niya dito sa amahan, ang tanan niya i-proclaim niya sa amahan, recognize sa pulong sa Ginoo o sa Ginoong Hesus, muawit pa gani siya kung ato basahon gid ang mga laglong nga mga study, muawit siya sa Song of Victory katong giawit bitaw ni Moses ug ni Miriam sa pagtabok sa dagat. Katong pa sa sa Red Sea, di ba? Pag tabok na nila, wala man sila nangamatay, ang mga sundalo nga nangamatay. Nag-awit sila dito sa Song of Victory. Ito na sa Song of Moses and the Lamb. Song of Redemption or katong gikuha sila sa Egypt bitaw. Redemption story. Iawit na dito. Kanang awit, iawit na nila ni Moses o ni Miriam, iyang choir. Ang version ana, sila lang nakabalo. Pag abot na sa langit, ihatag ang version sa ato, makabalon ta, magdungan ang taga-awit sa mga angels with Christ. Pero human ang tag-awit, si Christ maawit na sa nga song solo in response of our shout nga victorious ang atong tuwa. Kana siya, murag dili ta katuo kung muna istorya ko, pero sa lalong na gini pagtuon sa teolohiya, na ay write up anak nga si Ginoong Hesus maawit sa Patriarchs and Prophets nga libro. He will sing solo in response to our shout victory. Tungod kay endorse siya ta sa aman. Muna nga kung kaluwasan ang pagkasultihan, dili ka maluwas diri dayon kung wala si Ginoong Hesus gyud tinuod. Kay siya man ang mag-endorse sa ato dito sa amahan. Ang tanan niya endorse siya, mo rang i-recognize sa amahan. Mura dito maluwas. Kung wala ka dito na appeal sa endorsement sa Ginoo o ni Ginoong Hesus, wala Ginoo nga mag-recognize sa imong salvation. So muna yung umabot masabot nga ako lang dalan, kinabuhi ka matuoran. O walay makaadto sa amahan kung dili muagi kanako. Kay meaning muagi kaniya, kay meaning siya lang ang may authority sa pag-representar sa imo dito. Nga dawaton ka na sa amahan, nga luwason ka na kay i-represent ka sa mensahe. Okay, nagpadayan ta. Nana po yung teksto sa 1 Timothy 2:5-6, 2 versikulo 5 hangtod sa 6. Ang ako diri nga i-undergan nga punto ngayon diri. Si Jesus lang ang tigpatunga o taliwala sa Dios o sa tao. 1 Timothy 1 Timothy 2:5 hangtod sa 6 ka verses. 1 Timothy 2:5-6. Ano basayan? Kay may usa lamang ka Diyos o usa lamang ang nagdiusa sa Diyos o ang mga tao, siya mo ang mga tao na si Kristo Jesus. Okay. Klaro gyapon follow up na siya sa atong teksto kanina nga. Isa lang gyud ang magpataliwala, way na lain sa Ginoo. Isa ra gyud lo. Isa ra gyud siya no, isa ra gyud. Wala jud laing dalan. Nya ako ang puntahan. Si Jesus lang yun ang puntahan. Siya lang yun ang tao nga makasulong o makaluwas. Siya lang yun, no?
mugula o makakaplag siya o musibsib. Okay? Kung dira ka Panginoong Hesus, imo ang kaluwasan kaysa iya nagyod. Okay, follow up lang to sa teksto. Dili na punta sa Buhat 4:12. Ang kalawasan makaplagan lamang diha sa kaniya kay dinhi sa kalibutan wala na ilaing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawan nga mao'y makaluwas kanamo. Okay. The only Messiah, the only mediator, no? The only nagyod nga mediator. Wala na ilayan. So ayaw mo pagtuo nga mag-ingon nga ako gihatagan o gahom nga ang akong ngalan gibalhin na nga ang ngalan ni Ginoong Hesus na anas ko wala. Klaro diri nga wala nagyod siya nagyod. So kung may na nga counterfeit nga ingon ana, klaro nagyod nga fulfilled ang prophecy. Ang prophecy ingon nga maabot ang panahon nga naay mag-claim ang ngalan ni Ginoong Hesus. So ayaw mo magtuo. O mga mini nga teacher, mini nga propeta, mini nga mga preacher. So mauna na siya nga klaro gi kaayo. Ang kasulatan dili siya mabaka kay daghan sa references nga Christ is the only Messiah, the only mediator, and the only Savior as far as plan of salvation is concerned. Siya nagyod na ikaw nang dili kita magtalang-talang sa atong pagsabot. Juan 3:16 yung references. Sige. Kay gihugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag ug dili makabaton noon sa kinabuhi dayon. Okay. So klaro kayo na no. Siya nagyod. Ang pangging dia. Gihatag niya ang bugtong nga anak, nga dantinsa nga magtuo niya. May kaluwasan. Okay. So ang pagtuo dira mo na pud ang mga diskusyon kung ato sabton ang pulong niya ang pagtuo. Unsa man na for God so loved the world that he gave his only begotten son, those who ever believe it on him. Faith, no? O sa English believe it o pagtuo sa diba? Ang mean sa pagtuo dili siya mangingon lang nga I profess as a Christian, nagtuo na ko kay Ginoong Hesus. Wrong. Ang pagtuo magusisa pa ka unsa gina ang meaning sa pagtuo. Ang pagtuo mao ang conform ka sa pulong sa Ginoo. Dayon Compelled. i-confirm mo dayon mag-conform ka, mag-conformit ka. Dayon imo pud nga sabton ang iya nga direksyon. Pagsabot mo na sa iyang direksyon, imo pangitaon unsa ang gusto niya. So motong mga bautismo bitaw, motong nga change life dayon, accept Christ as your personal Savior. Mao na sa ang mga laman o mga silbi mga elemento sa gitawag ng pagtuo. Kay kung basahon na to ang Biblia, giingon dira nga faith without work is dead. Meaning kung may pagtuo ka, dili ka kasulti nga nagtuo na ko kay Kristo, dayon mailhan ka na nga Kristo, dili. Mailhan ka kay Kristo kay imo pasubayon ang Biblia, ang iyang tanan nga mga ingredients ug pag-accept nimo na change ka na sa imong kinabuhi. Maglakaw ka na gitawag nga sanctification. Unsa man ang sanctification? Sundon mo na si Jesus. Unsa man si Jesus? Nagbantay sa 10 ka sugo, nagpangwali sa mga balita, nagunsa pa siya? Nagpang-ayo og patay, nagpang-ayo sa mga bakol, nagpanghatag sa mga tao sa gigutom, nagbisita sa mga tao nga bisan naa sa prisuhan. Daghan ang gibuhat ni Jesus. Kung imo na sa prinsipyo sa imong kinabuhi, magmalumo ka na, mo na sing gitawag ng pagtuo. That's why Abraham was called the father of faith because every time where he goes, dito sa lugar nga maadto siya, ang unang buhaton ni Abraham maghimo diyan sa og hanaran. Kaya ginadani niya ang iyang mga panimalay, tanan iyang mga anak, tanan iyang mga sakop, nga everyday maghalad sila sa ubiha aron sango ang ilang mga sala dito. Kaya di gusto si Abraham nga ang sala nila magtapok sa ilang kasing-kasing. Kung mahimo kada adlaw sila pangayo og pasaylo sa Ginoo. Mao na ang pinakangilngig nga pagtuo ni Abraham. Kay wala sila ing buhaton. Kanunay gid sa kakunik sa Ginoo. Antod gitistingan sa iyang anak, ipahalad sa iya ha.
Wala gid siya nagbalibad. Nangita na sila sa mga kanang kahoy para ibutang dra halaran. Uban pud si Isaac. Tigi dala man siya sa iyang amahan kay siya man ihalad. Pag tapok na sa halaran, nangutana si Isaac. Amahan ko asa man ang ubiha nga ato patyon. Ingon si Abraham. Sige lang, itapok lang kay ang Ginoo lang mag-provide. Pagkatapok na, gigapos sa sasagi butang, wala rin po nagsaba si Isaac. Kaya amin niya, igasiyaw-siyaw lang niya naman. Pag anak na niya sa daga nga, yan nga, batyon si Isaac, muna dahil tagi, sagang sa Indyang, it's enough. Ayun sa Ginoo, tuma na ang imong pagtuo. Wala niya gipatay, wala gipapatay kaya na prove na niya. So, muna siya ang gitawag nga, pagtuo. Hindi ang sacrifice. Faith, ang pagtuo, dili basta-basta nga basahon ta lang ni John 3:16, sabton ta lang dayon nga, mao din na ang John 3:16 naghatag ang Ginoo sa iyang anak kay ang magtuo niya luwas. Dili na mao nga pag-interpret. Di ba? Kaya ang pagtuo daghan na siya elaboration. Grabe ang gibuhat ni Abraham. No? That's faith. Imong anak. Ihalad nimo. Isa ka anak. Mao gani nga gitawag siya amahan sa pagtuo. Mo na siyang faith nga namin ang mean Father sa of faith. faith. Siya. Ang mean sa faith maghusisa ka pa nga maghusisa ug i-work out nimo unsa gina siya. Kung masabta na nimo mag-turn away from sin ka na pag humani mo bautismo mulakaw ka nga ma-sanctified pug ka sama na sa paglakaw ni Jesus. Muna sang gitawag ni Jesus, if you have faith like a mustard seed. Kanang mustard seed microscopic na sa gamay kayo. Kung imo na ikuan sa microscope, di pa nimo masabtan nga may seeds ang mustard. Muna ingon ni Jesus, if you have faith like a mustard seed. Kaya ang faith Mustard. seed. Kung ang faith di ay sabton, dili di na sa basta-basta sa plano sa kaluwasan. Mustard. Kung may mustard seed ka lang nga pagtuo o binuhatan na, pwede nimo ibalhin ang bukid. Ingon ang Biblia, you can say to the mountain, remove from one place to another. Hence, sa kakusog sa imong pagtuo. Ngilngig kayo na nga pagtuo. Muna siyang pagtuo. So, kung sabton yun nato ang Biblia, lalong kayo ang Biblia. That's why ang mga uban nga preacher, ingon sila, the argument of the text, inyo na siya basahon microscopically. Kaya na ay argumento ang mga teksto. Okay, sunod na. 1 John 1:8-10. Si Juan, Mga steps, okay. Sige, basa. si Juan dili mao ang kahayag apan niani siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod na kahayag moani sa kalibutan aron ang tanan madang-agan sa kahayag. Ang pulong dinhi sa kalibutan pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan apan ang kalibutan wala moila kaniya. Okay. Wala mo ila. Kanang panahon na, pagkatao ni Ginoong Hesus, ang naka-recognize lang diretso sa iyang mga shepherd. Dito sa bilin. Ang mga Israel, mo una unta nga makag-recognize kay nag-anhi man siya sa iyang mga katawan mo ng mga Israel kaliwat ni Jacob sa anak ni sa kaliwat ni Abraham, si Jacob sa anak ni Isaac. So, nag-anhi siya dapat kay gipili man ang mga tao, peculiar man tawag silang mga peculiar peoples. Selected sila sa Ginoo. Pag abot ni Jesus, di sila magtuo nga mo ang Misaya kinatao raman sa pasungan. Ang ilang expectation niya ang Misaya matao sa kingship, sa gingharian. Kanang hari ang amahan. Yun mo nang sila magtuo. So mo nang hingon si Jesus nga nag-anhi siya sa kalibutan para siyang mga katawhan puro wala nag-ila sa iya. May nagpadayon ni. Walang ginag-ila sa iya. Mo gani nga nagpalansang kay Jesus mga Hebro, mga dugo sa Israel. Kaya ila mangingan si Jesus nga ikaw nga tao nagpaka-Diyos. Di mo sila magtuo kay Jesus. Muna panahon na nga gihatag sa Intel ang mayong balita. Okay? Ingon niya sa atong gibasa, ingon niya kung maingon kita nga wala kita makasala, gipakabakakon nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. So mo na sa usahay kita sa ato nga mga Gentiles. Kaya ang Israel wala man nagdawat. Ang sa Gentile, meaning. Di wala talaga alinggat sa pulong sa Ginoo.
ang ato nga pagdawat sa iya purag pareho lang sa Israel nga wala pud tagadawat sa iya. That's why karon ginasaysay na niya nga kinahanglan Pulinik. dito. Pulinik. Basta. Diri na ta sa unang Juan gyapon. Oo, sa Unang mga Juan. Israel. Unang Juan gibutang diri unang Juan Kana. 1:9. Di ra gyapon. Balik lang sa 9. Basta. Ang nag-ingon nga ana siya sa kahayag apan nagdumot dahil gihapon sa iyang isikatawo ana pa sa kangitngit. Muna first First John 1:9. 1:9. Chapter 1, verse 9. Okay, so Siya. Ay, wapo kayo ang wala gyapon ga Oh. aminaw kaniya naagyapon sa kangitngit, no? Oh. O wala ka ila niya naagyapon sa kinaiya sa pagdumot na sa kinaiya nga dautan, no? So kung kangitngit ang atong direksyon, dapat mangita ta sa kahayag wa ilain. Si Ginoong Hesus lagi otso. Dire sa Isaiah 57:7. Unsay buhaton nato? Isaiah. Oh. Kaya naaman ta sa kangitngit, wala ta sa kahayag. Chapter ba? Isaiah 55:7. Chapter 55. 7. Basta. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala o pasilikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang nahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluyan sila pagpabalika sa ato ang Dios. Atong Dios. Kay andam siya sa pagpasaylo. So ana ang ingon ni Isaiah, kana nga pulong sa Old Testament man na gisulti na ng ada ni Isaiah unsay buhaton. Pag abot ni Ginoong Hesus mo gyapon ang iyang gisulti. So meaning ang Bible sa Old ug ang New wala ga contradict. Na fulfill lang pag abot ni Ginoong Hesus ang gisulti sa Old. That's why si Jesus ginakot niya ang Old, kinagtuman lang siya sa plano nga naa sa Old Testament. So ingon niya ipasalikway sa mga katauhan ang ilang sala ug magbag-o na sila, no? Pabalika sila sa Dios. Kay andam siya nga magpasaylo. Ngano man day nga gisulti na ni Isaiah? Ngano gisulti niya? Ngano gisulti niya ahid? Kay nakita niya bisan si John gani nag-ingon siya nga dili ako ang light, kung dili siya nga naga padulong kanato. So pag abot ni Christ, nag-ingon si John niya, I must decrease. I must decrease and he must increase. Meaning kay kato si John di Bilag, so wala pa nag-abot si Christ. Nagtuo sila nga siya ang Misaya kay nang bautismo mong siya nag-abot na sa kalit dira sa mga lugar. Nang bautismo siya. Una-una sa mga tao siya na ang Misaya. Pero ni John dili ako. May nagasunod sa ako nga mao siya. So ako ya kinanglan tao lang ko, anak ko ang gasunod sa ako mo ya ang taas kay mo sa ang Misaya. So this time sa pulong ni Isaiah, sa wala pa si Ginoong Hesus, nakita na ni Isaiah nga ang mga tao dapat gyud magbag-o og magbalik, magpasayo sila, magbag-o sila kay kung makabot na si Christ nga maugid ang real nga Misaya. Siya man ang dalan o ang life, sigurado gyud unta nga plain ang paglakaw ni Jesus. Pero ang mga tao dili mo kayo nagtuo dahil nga si Jesus ang Misaya. Muna ang gisulti ng daan ni Isaiah. So direta sa Titos 2:11. Titos 2:11. Na. Sigos. Ito. Ang bente na ko. Kolosas diyan Titos. Ni aka. 2, 3, 4, ilang borlada. May silang siya. 2, 3. Kolosas, Timothy, 1 Timothy, 2 Timothy, Titos na dayon. Basta. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kalawasan sa tanang mga tao. Mora? Okay. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya. Unsa man din ang pulong nga grasya? Ngano nagsugot man si sa grasya? Wapo kayo na. Gipadayag ang grasya. Unsa man din namin sa grasya? Ang grasya mao ang plano sa kaluwasan kay di ba ang tao nakasala sa balaod, sin is the transgression of the law, din grace came
to save the sinner who transgress the law. So mo to si Ginoong Hesus ang grasya. Pero walay disgrasya. Ang grasya si Ginoong Hesus. Oh, walay disgrasya dira. Kay si Ginoong Hesus man ang grasya. Si Ginoong Hesus mo ang grasya nga nagadala sa mayong balita sa tao nga nakasala nga naglapas sa sugo. Kay siya man ang grasya unsa ang mensahe niya bilang grasya. Mo na tong iyang mensahe ganina, basa mo ang John 3:16, for God so loved the world. May pagtuo ta. Kanang grasya kung ato gina subayon ang iyang kamatuoran, mora na siya ang balaod. Kay ang law, grace and covenant, si Christ man na siya. Si Christ mao ang grasya, ang covenante nga maabot siya si Christ gyapon. Ang balaod nga maoy nag-framework sa Biblia nga gisugo sa Dios nga tumanong ta. Mora na gyapon si Ginoong Hesus. Ang punting ana is a person or personality of Jesus. So pag abot ni Jesus, muna na siyang grasya. Unsa man dala niya? Ang pagtuman sa kamubuton sa man, mo ganing gisultihan niya ang mga apostoles nga, when you pray, do in this manner, Our Father thou art in heaven, hallowed be thy name. Thy will be done on earth as it is in heaven. Kanang will, muna na ang 10 commandments. Kay kung imo tumanon ang 10 commandments, dira ka na mahamuot sa atubang sa Ginoo, dira na ka i-measure sa Ginoo. Og ang 10 commandments kung naa na sa imong kasing-kasing, diya na ka masangtipay nga mahimo ka ng righteous. Kay ang the only righteous nga tao mao ang gatuman sa napulo ka sugo. Kay ang napulo ka sugo kung basahon ta sa Isaiah, righteous ang napulo ka sugo, dahil ang napulo ka sugo perfect, ang napulo ka sugo unchangeable, ang napulo ka sugo karakter sa Ginoo, kopya sa iyang mind. Muna nga pag-abot sa grasya, wa ilain ang mensahe ni Ginoong Hesus sa iyang pulong, ang balaod lang gyud pirmi mo gani pag hingon sa dato nga unsay buhaton ko aron ko maluwas rabay. Unsa ni tubag ni Jesus? Go, follow the 10 commandments. Mao ra gina siya ang meaning sa grasya. When you keep the 10 commandments, everything's followed. Tanan mo nga kinabuhi, tanan mo change ka basta gapalo ka sa 10 commandments. Mao ra na siya ang basis gud nga gitawag nga kanang timbangan sa tao. Walay religion ang Biblia. Ang timbangan lang yun mong tanawon mo. Ang kinabuhi ng Ginoong Hesus, center sa 10 commandments. So, grace means law, grace means Christ, grace means covenant, grace means the fulfillment of the plan of salvation, including the sanctuary. Katong gihimo nila ni Moses nga na ay mga gitawag nga high priest, mga Levites. Maoto siya ang gitawag nga grasya. Kaya ang tanan nga kaluwasan nga naa sa mensahe ta nasulod sa sanctuaryo. Kadumdum ka mo sa sanctuaryo. Na may most holy place, na-divide ang sanctuaryo, na ay halaran, the holy place, na ay dira ang candlestick, 7 candlestick, na dira ang mga incense, kung maghalad sila. After 1 year, ang high priest nga sa Levites, mo enter sa most holy place, nga dito ang 10 commandments. Gitawag na nila sa una sa mga Hebrew nga Day of Yom Kippur. Whole year gina nga ang tanan nila nga sala isulod sa high priest dito og iwisik-wisik dito ang dugo sa most holy place. Aron ang tanan nga sala sa Israel patawaron, kung patawaron na gani ang pari nga nagsulod dito makagawas. Pero kung di siya makagawas, mamatay siya, meaning wala sila gi pasaylo. Babasa sa 2 King, basahin mo sa Exodus. Nana diha. Pero dili na nato na discuss kay ako lang nag-elaborate sa imo kay wala pa man na punto sa ato. Ang kuan po sa ana is ang grasya is kanang freely given ba? Wala na to nagihaguan kung gihaga. Ang grasya tinuod na sa is a free gift, ever given. Pero kanang free gift mo na si Jesus. Kung magkwanta. Ang ako lang discuss sa imo, ang laman gi sa grasya. Dili mahalaga ang gift kay kabalo naman ta. Christ is a gift. Christ is free. It's a free gift ever. So, ang grasya ra gyud kung ato gina sa tumanon, kinsa na sa unsa na siya. Si Ginoong Hesus na siya, pero may bulaton ta nga gisulti ni Jesus unsay atong buhaton. Thy will be done on earth as it is in heaven. So kung niya ka sa yuta, i-practice mo sa ang grasya. Kay nagingon ang Dios, gidungog ko kanamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kalawasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon mao ang adlaw sa kalawasan. Okay. So, klaro ang ingon ni sa Colossus, no? Klaro ang ingon diri sa Now is the time of salvation. Klaro na kayo.
Ingon niya, human ninyo nasabtan nga si Ginoong Hesus. Gaingon nga ga siya ang dalan o nagaingon nga dawaton siya. Kung nagaingon nga manluluwas siya. Kung inyong gidesidihan ang tanan nga ginahangyo iya sa toa, kay ang gusto niya nga may kinabuhi kitang dayon, mosulod siya, pinaagi sa balang espiritu sa imong kasing-kasing. So, this is now, ingon niya, this is now the time. Time na daw. Kini maong takna nga unsa. Mag-decide ka na pagdawat. Dayon sa pa. Kay ang kalungoy niya sa atoa, wala gyoy bili. Muna ingon ni Lola ganina nga free gift. Ang kalungoy niya sa atoa, walay bili. Only lang ang iyang gusto nga in sincere manner, imo gid siya nga alinggatan. Kaya narabay usay uban nga pasilong-pasilong lang pero ano sa uban nako na dili man ay pag ano no experience sa una. Na ay mga tao nga pagkakita nila ng mga sa isli sa una manghatag mo kami manghatag ba unsay among ihatag. Pasilong daw sila, pabautismo sila. So tagaan sila mga barong, tagaan sila mga pagkaon, tagaan sila. Di kuan lang sila bunyag-bunyagan aron lang matrain sila nga magdawat sa Ginoo. Pagkadugayan nga gusto na nga ang church gusto na sila pasagdan kaya aron mag-mature na sila. Wala na. Ila nag-iaway ang SDA kaya wala naman sila kitong tagay. Dili amo nang gusto sa Ginoo nga when you decide nga siya it's time to decide nga siya gyud ang imong sundon. Mature ang imong pag-decide. Mature ang imong decision making. Mature ang imong pagbarog sa kamatuoran. Matino-anon kaayo. Pastor. So when you accept Christ as your personal Savior, dili nimo basta-basta diretso. Do it in a proper thinking, do it in a proper decision, do it in a clear and kuan gid mo pag-decide ka ng tinuuray. Kaya kung magpabautismo lang ka, mag-backslide ramang ka, that is a big insult. Insult to mga Pananglitan, ang imong giuwi, oy, giray ko. Ang imong giuwi na, piki ako mismo. Dahil, unsaon ako nga Marian, hindi mo baptismo na. Mao na ni. Magtaon-taan nila, pagtaon na ni mo na, magpabautismo na sila ni Insan o kinsa dira uban ka. Alapit. Ang pastor magdala ni mo, Pastor Putis, dagon ka mo to sa Mabautismohan ka, magdesisyon na ka nga musunod ka sa Nung siya ko sa... dili man lang na. Katong lalo, kaya ang bautismo lo, ang iyang nityon, daghan tubig kay si Jesus 20 city ang edad, bautismohan sa Jordan, lalom nga tubig. Taga-hawak o taga-dughan. Ito. Ano na ko? Ang pastor sa talos sa mga patalos ni John, ang mga pastor na tagaan na sila. Sabang ako niyo, kadagan mo mga pastor doon tubig. Isa ra. Ay, ko yung doto ko. Kita ka Ginoo? Wala. Balik. Dili pa pud ka basta bautismo. Isa lang siya. Surrender sa Ginoo. Pero ang imong bautismo lo, simbolo na sa pag-accept mo kay Ginoong Hesus. Pag-accept mo kay Ginoong Hesus, change life ka na. May paglaom ka na nga kung mag-abot si Ginoong Hesus, uban ka na. Sa ito pa, wala ko biktima, wala ko ma-accept ko. Lurong man to, dili to acceptable. Mao na nga iwali gid ang mga balita kay ang tradition practice sa una nga gitudlo sa atong mga ginikanan, gitawag to siya nga katisismo sa Katoliko. Traditional practice to siya. Katong tuig 1780 anak mga period. 1782 man siguro. Itong namatay. Gi-proclaim na ni sa isa ka pope paghatag na og gahom ni Mussolini sa Roma kay ang Roma namatay man ang pope sa panahon ni Juan. Sa ito ba itong pila ka milyon itong namatay dito sa lamay na rin. Kung nag-accept sila kay Christ sa proseso, malangit sila. Pero kung wala, pala na ko. katong nangamatay nga mga Katoliko nga style nga bautismo. Wala sila ipaglaom ato kay ngano man. Now, nawali man ang balita ato, wala sila maminaw. Katong panahon nagawali ka. Correct. Chance pa nimo. Amo na ingon nila nga ang kaluwasan wala pa natakop. Dako pa ang chance nato. Basta buhi pa ta na. Katong manggod sila, Ay, ikaw na may langit ka.
Panangitag, mamatay ko, i-apol ako dito. Dili na. Wala na. Wala na. Individual man ang kaluwasan mo. Individual. Pasalamat ka karon kay natay ginabasa. Ma-appeal ka sa panalangin sa Ginoo karon. Oh, amen. Individual ako, di ko kaluwas nimo, ikaw di ka kaluwas nako. Imo ka. Mo na nga kada study diri gyud ka kay ang Kugin, sa ato pa kita magkiayo, kita mga anak kita ka, ano, dili. ito, usad na ito, 4-5 na anak ito nga. Oh. Dahil yun, isa to mo, ako mali. Dili man kung ubay ka sa sa pulong sa Ginoo, labi na sa pagbantay sa balaod, naa siya sa taliwala. Okay. Pero kung wala ka ang imong ginaistoryahan ta, dili prior sa kaluwasan. Oh, ang dili ang naa sa tunga ang Ginoo ang yawa. Ako punta na, kung ako'y Ginoo na tunga, sabot po siya. Kaya pila ka religion ni sa Mo naman daghan, siya gisabot good. daghan. Paglupan niya sa cross mo naman to. Daghan ang religion no. Ilan siya? Gisabot na Kayo, na, diyan na di pasaan ang tanan nimo mga sala, ang tanan atong mga sala. Wapo na na. Gisabot na na, diyan di Abot na pasaan na ang ako. atong tanang kasalanan. Okay. Tungod kay siya mo sabot, kusog kay siya mo sabot. Oo. Dali kay siya mo sabot, dali maluoy, dali may gugma. Tama. Dili sa mas tao nga. Karon ay gugma ugma di na pod. Pero ang Kita Ginoo padayon gina siya. Ang paglansang manggod ni Ginoong Hesus lo, Bro, kasabot ka man? dili to siya ingon nga ang paglansang niya luwas ang mga tao dili. Uy, yan Pasag uli niya lang ang chance ta nga makonekta balik sa langit kay nawad-an naman ta sa maya og Mula namulag ta sa sa Ginoo. Bible.